Herbal! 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 Dirli di ko, pindutag. Tuan dire. Wapoy gubok manggalan, daw ginitiri dapita. Agianan pa dyan. Bisut! Ini na maligya Bisut! Ini na maligya Asa dapat ang bao ba? Dili! Ini na maligya Oh, lagi kung dapugan nakabati. Ako asa lagi dapat ang bao. Ganihar ako sige pangita diri asa gyud kato dapat. Unsa man ni siya nga. Ingon kadungog. Oh, nakadungog bitaw ko. Bao. Nya, bao lang gyapon. Bao gani. Ala sige ara lang sa kay. Ako tong adto na maligya. Sakto. Kopya. Palit ko kopya be. Unsa man? Palit ko kopya. Kopya mo ka. Unsa man siya ipusan ang kwarta? Di man hopya, maligya ba, maligya. Nah, kana kong ganahan. Nang libre ba? Libre ko. Kaya, ako na. Sige, paabot lang ari. Kabungulan tuhan. Herbal, herbal. Uy, bay! Asig cellphone rin, ay namaligya o. Saman na. Ang saan niyang gibaligya? Saman nana. Ay, salamat. Pagkabinasa gid anang adlaw. Kay daghang ikaw taong kong kustomero. Upat na jud ang kabok. Mapug ipag-open ako. Uy, mga undo. Unsa man inyo ha? Unsa paligyan mo, noy? Unsa man anoy? Kung baligya dong, mga herbal. Pwede ra kay mo mupili. Unsa herbal na Sagbot man ni Kani, nagunay pa gid. Kaya epektibo man kaninoy. Oo, oy. Epektibo kay na. Wa jay paltos basta ako'y mamaligya herbal. Mao ba, noy? Kanila mo ako gunin, noy. O sige nong, pila man kabok inyo ha dong? Duha lang guro kabuk noy. Uy, magkasigo ka ni ninyong duha? Nga upat man mo kabuok? Sige pa, noy. Nga duha ra man may kabuk diri, noy. Duhar day mo kabuok dong? Pasensya na jud dong, kay malabo na ang pandinig ko. Nay. May kadag kwarta diri nay. Ay sus dong, wag na siya problema. Pwede ra kay mo mangutang niya, ikaparto lang ang bayad. Sige, noy. Nabi, noy. Parto, noy, no? Nay. Ikaparto rin mo kanya, noy. Bayad na. Oh. Noy, noy. Buntag, noy, noy. Oh, saan pa yung dong? Lagi may na. Arayo, noy. May buntag sa dong. Bastang bungulag yun mo, noy, eh. Ano yung mayong bata? Matinahuron ba? Bata. Bastang bungulag yun mo, noy. Agad. Uy, undo. Kung sa may inyo? Unsa baligya ni Boss. Mga undo. Natay mga kuan herbal niya. Lain-lain siya klase. Nayagonoy nga gisod sa tubig. Nay kana atis nga gisod sa tubig. Nanapoy ka mugay. Hindi ra ka mo pili, boss. Portable kayo ni siya. Portable. Nya. Nakitambal sa kuan pagkabungol. Ay sus, pagkabungol naman ka ha. Day ay hagunoy ay. Kani. Sure ka, boss. Hagunoy man na. O lagi epektibo kay ni. Nay ato mga undo. Kambal mong duha. Kambal. Duha ba day may kabuok? Para man usa. Pareha man lagi mo gisulog. Manayaw mo? Kura man usa diri noy. Mo ikaw ba na rin? Aw. Ikar day usa dong. Pasensya na jud dong ha kay naagay diferensya akong dunggan ba. Hindi dong dan, boss. Aw. Mata dong ba? Sige, boss. Pwede utang ni boss. Tambal sa dunggan, boss. Aw, dong pwede kayo utang. Iniparto na bayad dungan na mo atong duha nga namalit niya ha. Sige, boss. Salamat ares ako, boss. Sige dong. Baysot! Baysot!
Uy, Besot! Oh, nako'y tambal sa imong pagkabungol. Naitanod? Dili. Kay nabungol man ka, basin imong dunggan na sudlan nag-ipis. Kani tanod ko ng pulis asad. Kaya ni Mayo. Din taon pulis ay. Yabag ni bungolay. So, Shout out shout out tayo sa among guys. Si Yes. Jongjong Mawas. Then, continue ako. Shout out tayo kang Merivic Tayong. Shout out kang Jasmine Wiran. Shout out kang Robin Salvador. Shout out kang Junka Bustamante Mix. Then shout out kang Biyahing Jipoy. Then shout out kang Shane Olivar. Day. Shout out kang John Carlo. Jimenez. Oh, especially shout out kang Marin Pipito. Shout out po. Shout out pala sa nga Umawas family. Og shout out dahil sa Pitogo family, Biran family. Og kang Wenjay Pitogo. Og moro to guys. Shout out pala kasi Bereno Gopyo, ka Angela Pasinyo, sa akong ate na gwapo kay Tracy Ansi sa Bulahan. Ate nagwapo, good. Gilaos. Don't forget to like, share, and subscribe. Og pa-shout out ta sa Silmon. Shout out sa Hortelano. Sa Pasinyo family. Og sa Hortelano family kung agaw. Sa Pasinyo family, Ilustrisimo family. Kang- Gilmarski, ana birthday karon. Oh, shout out. Jelma, shout out Jelma na. Elostrissimo. Birthday karon. Og Shout out. kang Jeho Mawas. So don't forget to like, share, and subscribe. And click the notification bell. Yung gabana. Bye-bye!